Nga gipaminaw sa masa. Number 1 sa kasing-kasing. Sa kami magpasalamat sa inyong kinasing-kasing nga suporta. Isip numero 1. Number 1. DYRFM Like Radio. Ang musunod nga programa usa ka binayran unsa man ang mga pulog nga paglabuhian sa maong magsisigla. Iya lamang kini ug walay labot ang mga kawani ug dumala ning maong istasyon. DYRFM. May gabi ng suking tigpaminaw nining mahigalaong istasyon sa radio DYRL 90.5 FM dinhi live na Gasibya ta sa Dakbayan sa Dumaguete. May gabi sa tanan kini si Pastor Mark Benji Orop. Uban ako dinhi karon sa studio si Pastor Jomar Tagyamon, gikan kini siya sa taga-Dipolog ni siya apan niya siya ron dinhi ka ministry pod sa dapit sa Bambandan. So usa ka dako nga kahigayunan nga diin do na tay bisita. Alang sa tanang suking tigpaminaw nga karon pa naka-tune in sa inyong radyo og naamoy mga i-text, i-send lang sa 0906-189-4044 0906-189-4044. Text na mo. Okay, salamat kayo sa inyo ang makanunayong pagsunod din itong programang Good News sa Dumaguete. Mga ka-Good News, ayaw mong balhin sa laing istasyonan kay kining atua nga tumong mo lamang kayo ang pagdasig o paghimaya sa ngalan sa Ginoo nining mabugnaw nga kagabhion. Sa ako nang gikaingon, kuyog nako dinhi si Pastor Jomar Tagyamon. Pastor, mayong gabi nimo diha. Mayong gabi, Pastor. Mga pag-imbita dinhi. Una ginako ning pag-anhi dinhi, murag nakulbaan ko gamay. So ako pong gipasalamatan no, ang nami ang suking tigpaminaw karon nga naa diha sa Mindanao, Bambandan, uban ni Pastor Lito, Tinina, uban ni Langdadan. Tanan nga namati diha karon ay gyud mo pagtapol pag liso sa inyong mga radio diha kay mabulawanon kay mga pulong inyong madunggan karon makapadasig ini. Amen. Salamat Pastor sa imong mga greetings. Og uban po nako dinhi karon si Pastor Jeremy Amparo nga ato pa ning co-host sa Good News sa Dumaguete. Pastora, naa ba kay ganang i-greet? Hello, mayong gabi sa tanang mga ka-Good News. Akong i-greet si Lola Adelina. Sorry nga nasa bulok-bulok. Ganiha, ako tong giignan nga maminaw. Lola, mayong gabi diha nimo. Sa tanang naminaw sa ginsakpan sa Grace Christian Fellowship diha pod sa Christ the King Church sa Batinggil, tanan nga naminaw, maayong gabi og salamat kayo. Way puas ang inyong pagsunod sa atong programa og di ta magdugay. Pastor Jomar, ato ang i-share ang pulong sa Ginoo nining takna sa kagabion, Pastor. Amen. Sige, Pastor. Atong pag-aablihan karon ang pulong sa Dios dinhi ta sa Salmo 139. Gikan kini sa bersikulo 1 ngadto sa bersikulo 6. Niingon dinhi ang pulong sa Ginoo. O Lord, you have searched me and known me. You know when I sit down and when I rise up. You discern my thoughts from afar. You search out my path in my lying down and are acquainted with all my ways. Even before a word is on my tongue, behold, O Lord, you know it altogether. You hem me in,
behind and before, and lay your hand upon me. Such knowledge is too wonderful for me. It is high, I cannot attain it. Pabugatan nato karong kagabion mga ka-good news, kining giingon din sa bersikulo 1 nga, O Lord, you have searched me and known me. Usa kadako kayo nga maayong balita nga din ang pulong sa Ginoo niingon nga siya di ay nakaila kanato ug wa lang kay di lang igo nga nakaila kundili gisusi pagyud niya ka kung kinsa ka ug unsa ka klase nga pagkatawo. Nining kagabion hisgutan nato ang ginatawag nga bloodline. Bloodline, Bishop Pastor Jomar, bloodline. So kini bang linyada sa mga kaliwatan or mga kadugo. Now, sa Old Testament, kabalo ba mo nga hilabihan kining Old Testament, meaning naghisguta sa mga Hudiyo nga mga katawhan, Pastor? Kining mga Hudiyo, importante kayo sa ilaha kining ilahang bloodline or kini ilang kadugo. Kay kinahanglan nga ilang siguruhon nga gikan sila or kadugo sila, nalinyada sila sa kang Abraham. Kay kung nalinyada ka ni Abraham, ang Dios adunay saad ngadto kang Abraham nga kun ikaw kaliwat ni Abraham, manununod usab ikaw sa iyang gisaad ngadto kang Abraham. Mo kanang hinungdan nganong kun imong tan-awon ang Old Testament gani bisan pa diha sa Mateo, makita nimo nga moingon diha nga og si Abraham nanganak ni Isaac, og si Isaac nanganak ni Jacob, og si Jacob nanganak ni Jose. Perting daghana diha sa English, and then he begat and he begat and yun ana, perting daghana kay nang nanganak ngano man na importante kayo tungod kay kinahanglan susihon nga manununod ka gayud or kaliwatan ka, usa ka ka-Israelita or usa ka manununod sa saad nga gisaad sa Dios diha kang Abraham. Pero Pastor, sa ato aron nga kuan ba panahon dili na ni applicable. Di ba kay ano? Di na gani ta proud kung kinsay atong papa? Ya? Bitaw. Yeah. Dili tanan hinoon, pero kadaghanan ba kay ngano naman roy mga bata nga natawo nga wala intawoy papa. Kana bang pangutanon ni mga dong asa day imong papa dong mayong pudang bata? Ay pastor, nalumos sa sabaw. bitaw na. Mao na nga dili na ta proud ani kay daghan ro na hitabo nga uy, sa kalit lamang na inahitabo nga ang babae ni nabdos apan pangutanon nimo kinsa may amahan. Ingon dayon ang amahan ani sister, brother, amahan ani manong, manang, ang amahan ani igso, nalumos sa sabaw. Pero sa Old Testament ingon ani ka importante kinahanglang masayran kung kinsay amahan. Kay kun ikaw gani anaa sa insaktong linyada, nagpasabot nga makapanunod ka sa gisaad. Unsa day gisaad sa Ginoo ngadto kang Abraham? Daghan kay gisaad ang Ginoo. Ingon ang Ginoo kang Abraham, I will bless those who bless you. Ang mo panalangin nimo panalanginan ko usab. Di lang kay limitado sa panalangin, apil ang ningon pod ang Ginoo kang Abraham ug ang mutunglo kanimo pagatunglohon ko usab. So, mao kani ang ato ang pabugatan ron. Now, ba nato dinhi siguro naminaw sa kahanginan o di ba kaha dinhi sa studio ron uban sa ako ang mga audience na si Jillian o si Julie, uban lang Pastor Jomar o Pastor Jeremy, ba kaha dinhi naminaw nga dili Pilipino? Kani bang taga Israel or Hudiyo? Kung dili ka Hudiyo, klaro kayo nga imong kadugo or imong kaliwatan wa gyud natunong sa kang Abraham physically or naturally speaking. Unya kung dili day ka Israelita kay Pilipino man ka, unsa man nato na ron? Si Kristo ang iyang gianhian nga katawhan, pag-anhi niya Pastor Jomar, di man ang Pilipino. Ilalom sa balaod, natawo man siya sa ngadto man siya natawo kang Jose ug kang Maria nga taga Israel man sila. Kahinumdum ba mo ato nga dunay account nga hingaingon tong
babayi ba katong na siya nagmasakiton na nga anak, ingon siya, Ginoo, ayo ha akong anak, iparaphrase ra ni nako ha. Pero ingon po dang Ginoo nga dili maayo nga kwaon ang pagkaon gikan sa lamisa o ihatag kini ngadto sa mga iro. Sakto ba ko, pastor? Mao ba to? Mao na, pastor. Niya, ingon po ng babae nga, tinuod man na Ginoong Hesus. Kay katong babae, Syrophoenician woman to. Dili to siya Hudiyo. Siya, tinuod man na Ginoo. Apan bisan pagani ang mga iro, mga busog manggani sa mumho nga mga tagak gikan sa lamisa sa iyang agalon. Nagpasabot nga, tinuod na Ginoo nga para ang kaayuhan siguro para ras mga Israelita imong gianhi. Apan bisag mumho na lang Ginoo nga matagak nga maayo pod ang nagmasakiton. Og ningon ang Ginoo, sultihan ko kamo sa tibok Israel, wala ko'y nakita nga sa makadak-an ini nga pagtuo. Na-impress ang Ginoo. Kay ang tinuod jud mao yun nga si Jesus ni anhi siya, iyang gipakamati, namatay siya diha sa nasod sa Israel. Og ang mga Pilipino kung natong tanawon dili man descendant ni Abraham, ang pangutana ni ron asa man ta ni ilugar. Asa tayo lugar, pastor, no? Pero ayaw mo og hunong, ayaw mo og kanang ginatawag nga lunga kay thrilling kay ni. Tanaw na to og asa ta ani paingon ron. Og di man ta mga Hudiyo, kay Pilipino man ta, ngano man nga kita nagatuon ining Biblia nga sinulat man po ni dito gihapon dapit sa Israel. Most sa Bible, no? Now, dunay ginatawag nga kining naay mga tao nga nagatuon ni sila sa kining mga kadugo sa mga kabayo, pastor. Kining kabayo nga ginagamit sa karera, kini bang lumba ba sa kabayo sa karera. So kini mga klase sa tao gitawag ni sila bloodman. Ang ilahang trabaho ani mura ni sila scientist sa mga kabayo. Tanaw nila tong kabayo nga kanunay nga na champion. Now, katong champion nga kabayo, ilang i-trace ang bloodline ato. Kay ang dugo atong kabayo nga mabalhin pud unya dito sa nating kabayo. Katong dugo nga mananaog or katong dugo sa champion atong kabayo mo transfer to ngadto sa iyahan na pud nga nati. Mo kini mga tawhana nagsigi ni sila og tuon og asang kabayo ang ilang tan-awon nga champion. Kay aron inigabot sa panahon di sila maglisod nga sure gyud sila nga kini mudaog gyud ni kay ang kadugo ani mura bag inani ang papa aning kabayo ni champion sa karera og ang papa sa papa aning kabayo yang apuhan sa kabayo ni champion pud og ang iyang lulo sa iyang lulong kabayo og lulo pa gyud sa iyang kabayo champion mo ni nga kining kabayo champion gyud ni kay ang dugo nga nagalatay sa iyang mga kaugatan dugo sa usa ka champion. Mo na ginatawag nga mga bloodman. So, mga tao nga nag-estudyo kung unsa ang dugo sa kabayo. Dugo ba na sa mananaog or dugo sa usa ka pildidong kabayo. Karon adunay ginatawag nga kabayo nga mo ni champion kanunay ang tawag ani kabayo nga storm cat. No? Storm cat, bagyo og iring. Storm cat iyang ngalan. Anyway, so og kini siya mo ni world renowned kaayo nga kabayo nga kung mapabreeding lang ka ni, kung magpaliwat ka sa imuhang kabayo aning iyahang klase sa kabayo, kinanglan kang mubayad og $500,000 sa man pud hinoon, Pastor Jomar. $500,000. No? Nya, ang imong makuha na dili kabayo nga tibuok. Paliwat lang ba? Paliwat lang. Walay garantisado or walay garantiya nga kanang kabayo mudako yun na siya nga mukan kanang mahimog siyang champion. Ang imo lang siguro ka nga kana kung doon na may kaning mahimugso nga kabayo, kanang kabayo nagtangag sa dugo sa champion. Perting mahala, pastor. Unya kining mga tao nag-estudyo ani ang ilang buhaton mao ni tan-aw nila katong dugo, di sila mo tan-aw sa physical nga nawong.
Dili pareha og mga komprador sa baboy ug sa baka nga tan-awon nga kini kay lingin kayog batiis, kini kay nindot kaayo og lawas, kini kay murag abtik kaayo og nawong, kini mo atong paliton. Dili outward nga appearance ang ginatan-aw aning mga tawhana, ilang giistudyohan ang dugo. Ug dunay mga kabayo nga kung tan-awon pagkataon kuan man kayo ni, mura magluyahon kayo ni, mura magibitok ning naong ning kabayo Pero ang ilang gitan-aw dili ang hitsura kundi lang gitan-aw nila ang dugo. Kung kaliwat na sa usa ka champion, siguro jud sila ang kana mo champion jud. Mo kanay kanunay ginatan-aw nila. No? So, kung atong i-reflect na karon sa ato ang kinabuhi mga kahigalaan. Ningon ang pulong sa Ginoo atong gibasa kaniha, O Lord, you have searched me and known me. Ginoo, nakaila ka kanako og ikaw nagasusi kanako. Bisan pa kung ang imong naong ron sa physical nga bahin, di ka mahimuot, inigtan-aw mo sa lamin, magsikag ingon nga ano pa man yung taon ning naong nga. Pero inon kanako, ayaw og tan-aw sa gawas nga bahin, kay ang Dios nagatan-aw sa dugo, sa kaliwat. So ibot na ko ipasabot. Now, ningon ang pulong sa Ginoo din sa Galacia mga kaigsunan. Galacia 3:29 ningon din if ye be in Christ, then you are Abraham's seed and heirs according to the promise. Atong binisayo ningon kung ikaw ana karon kang Kristo, nan ikaw usak ka manununod ni Abraham ug ikaw magapanunod sumala sa iyang gisaad. Unsa day ang requirement karon sa Ginoo aron ikaw makasunod sa iyang gisaad ngadto kang Abraham? Di na day kinahanglan nga mahimo pa kang Hudiyo. Kinahanglan lang di ay nga ikaw maanaa kang Kristo ug ningon ang Galacia 3:29 nga kung ikaw ana kang Kristo, nan manununod na ka sa gisaad niya ngadto kang Abraham mga ka-good news. Mo kana mga ka-good news ang atong gidala nga balita. Di na day kinahanglan nga mahimo pa kang Hudiyo, magparehistro ka nga Hudiyo ka, kay kung narehistro ka diha kang Kristo, ningon ang pulong sa Dios Pastor Jomar nga manununod ka na sa saad niya kang Abraham. So dili ang hitsura mo gibasihan, Pastor? Di gyud hitsura. Ang imong dugo. Dugo. No? Kung disa nagagikan ang imong kaliwat, dugo mo ilang taon. Okay, kung hitsura pa atong lantaon mga ka-good news, no? Murag daghang dili maluwas usan ako. Pero salamat sa Ginoo no nga ang gisubay, ang gilantaw sa Ginoo kanang ang disa nagagikan ang imong, di ba Pastor, ang imong dugo. Mo kana ang pulong sa Ginoo. Now, wala ta naghisgot karon og dugo nga kanang naagalatay sa imong ugat. Okay. Ang atong gisgutan karon ang dugo ni Kristo nga nihugas sa imong kasalanan. Mo kanay nakahimo nimo nga natao kapag usab tungod ka na sa dugo ni Kristo. Ang dugo karon nga naa sa imong espirituhanong pagkatawo, dili na dugo sa usa ka makasasala nga tawo nga imong na panunod gikan kang Adan, kundi usa na kini kadugo nga gikan kang Ginoong Hesukristo nga niingon siya pinaagi sa iyang dugo, iyang gi-offer, iyang gihalad pinaagi sa walay katapusang espiritu ang iyang dugo ngadto sa kahitasan, ug that is once and for all. He offered himself, his blood, aron ang imuhang mga kasaypanan, kalapasan mapasaylo, mapapas ug mahanaw. Praise the Lord. Ingon ana. So kini atong gisgutan espirituhanong butang ni. Now, sa atong gisulti ganiha mahitungod atong kabayo na ginatawag nga blood man or tawo nga nag-estudyog dugo. Ug sa ato pong espirituhanon nga pagkatao or sa paglakat nato diha sa Ginoo, doon na putay blood man. Kining tawo nga diin naa siya'y daladalang dugo. Ug kanang daladala niyang dugo, mo kanay dugo nga sulbad sa tanan nga kasalanan sa kalibutan. Ang nakanindot aning tawhana
kining blood man mga kaigsuunan kay dili ni exclusive para sa mga Hudiyo lamang. Kundili ang Biblia niingon nga kung naa na ka kang Kristo, bag-o na kang binuhat. Ingon ang pulong sa Dios, kung walay pag-ula sa dugo, walay kapasayloan sa sala. Iningtak na sa kagabihoon ni amis kahanginan nagapaambit sa pulong sa Ginoo. Kay gusto namo nga inyong masayran nga diin bisag unsa pa ang imong sitwasyon karon sa imong pagkatawo. Nagapatalinghog man tingali ka niining among sibya apan wa ka nasayod kung unsa unay mo pagsulbad. Mura bag imong gitanaw year 2015, di malas kayo ko. Unsa man tong tuiga, napuros na lang man to gaba. Kaingon ka nga, di ba ka ikumparar nimo ang imong kaugalingon, moingon ka, wa man ko'y talent, di man ko bright, pobre man ko, wa ko'y grado, di ko gwapo, di ka gwapa, itom ka, di ka puti, may ka kung pariha lang unta ko nila. Uy, ka good news, niya rin kagabion. Aron ingnon ka nga ayaw pag huna-huna, niya nang huna-huna. Kay si Kristo niingon, nga kung ikaw ana kaniya, bag-o na kang binuhat. Di na intaon kasama pa kaniya do. Ang dugo ni Kristo na karon naa sa imong espiritu, ug kanang dugo ingnon kanako, munay dugo nga nipildi sa impierno, nipildi sa kamatayon, ug nipildi sa tanang sala sa kalibutan, ug kanang dugo karon ana sa imong espiritu, ug kana usa ka dugo sa champion. Lift him up and shout his name over sa kang Jesus Christ, kung imong tanawon, siya kadugo gikan sa kang David, di ba? Unya, kung ato pong tanawon sa espirituhanon nga bloodline, Pastor Jomar, ingon ani makita nato ba? Di ba? Naa naman ta kang Kristo, meaning spiritually Israelita na po ka. No? So, manununod na kasasaad nga gisaad sa Dios ngadto kang Abraham. Karon, kung imong tanawon sa linyada sa mga Israelita, makita nimo diha ang mga dagkong tao, no? Imong naa diha sa dugo sa mga Israelita ang dugo sa pagka-champion sa pagtuo. Ang champion or ang hero sa pagtuo mao si Abraham. So naa sa imong bloodline Abraham's faith. Naabo diha ang kusog ni Samson, di ba? Si Samson makusganon kayo. Naa na linyada na sa espirituhanon nimo nga pagkatao, kusgan na ka. Ug naa diha ang courage or ang kadasig or ang pagkakursunada ni Joshua or ni Josue. Naa po diha ang braveness ni Gideon. Naa po diha ang pagdayeg ni David. So naa na ha, kung naa na day ka kang Kristo, imong naa sa imong dugo karon, sa imong espirituhanong dugo ang pagtuo ni Abraham, ang kusog ni Samson, ang courage ni Joshua, ang braveness ni Gideon, ug ang praise ni David. Huna ako na unsa mang problema ha, ang di nimo kaya kung si Kristo mismo na kaya niya ang kamatayon. Sinta Pastor, champion yun. Munang ningon ang pulong sa Ginoo, Pastor, nga you are more than conquerors. Yeah. Labaw pa ka kaysa mananaog lang. Labaw. Na may mananaog, no? Lipay naman kayo. Kana makadaog og loto. Lipay kayo. Pero diha sa Ginoo, muni giingon sa Dios nga, labaw pa ka kaysa mananaog. Kay espirituhanon nga bahin sa imong pagkatawo, dili gustong makita ni sa kaaway nga, mauni ang plano sa Dios sa imong kinabuhi. Nga diin, ikaw day, usad ay kakatawo, usad ay kakaanak nga iyang gipakamatyan, aron nga imong mapanunod kining tanan nga mga espirituhanong panalangin nga naa sa linyada sa mga Israelita. Hallelujah. So mao ni atong pabugatan ining takna sa kagabion. Ayaw na tong mindset nga di malas ka, pobre ka. O siguro kitang tanan na tao mangyutang kabos, gawas lang siguro atong mga adunahan gyud. Pero si Kristo nagpakabos aron kita madato. Yang ngayon mo, Pastor Mark, dato day ka Pastor Mark. Pahulama amigos kamilyon. Ang pagkadato, mga kahigalaan, dili lamang sa salapi. Usa ka aspeto ang salapi
sa aspito ang pinansyal nga bahin, apan ingnon kanako dunay usa ka tawo nga nisulti, ingon siya, they are so poor, all they have is money. Binisayon na to, niingon, pagka pobriha gyud noon nila, kwartar gyud naan nila. Napoy uban Pastor Jomar maingon nga, dato naman ko, kwartar na lay kulang. Nawa yung inana no, dato na daw sila, kwartar na lay kulang. Bisag asa ka man, naigo niya ng dapita karon mga kahigalaan, ingnon kanako, sa dihang naa ka sa Ginoo, munay saad sa Ginoo sa Pilipos 4:19 nga siya magahatag, magatagana sa tanan nimong gikinahanglan. Kining programa ha Pastor Jomar, dili ni mahitabo din nga magasangyaw ta sa pulong sa Ginoo nga di ni mahimo kung wala gitagbo sa Dios ang atong panginahanglan. Pastor. So makaingon gyud ko nga kung mahimo na to, magmatinud-anon ta, walay butang nga imposible, no? Di man ta graduate o mass communication or unsa pa diha. Wala, ang ato alang grasya sa Ginoo nga ni ataron sa kahanginan nagapaambit sa pulong sa Ginoo. Kana dako nga kalipay sa atong matag usa ka kinabuhi, di ba Pastor Jomar? Mao gyud Pastor. So kung atong lantaw ng atong kinabuhi, no? Sa yano ordinaryo nga tao, pero kung makuha nato ang dugo ni Jesus Christ nga mo'y nahugas atong masala, dili na kita yung maghuna-huna pa nga pildido na ta, kung dili champion na ta mga ka-good news. Mao kana ang ato ang bot ihatag nga pulong karon diha sa ilang mga kasing-kasing Pastor Jomar. Kana ba yung usahay nga murag na ta nga wa na tay nahot, ako sa kataong uyamot, wa na gyud koy mahimo sa ang kugalingon, pero magigsoon doon kini nga mensahe karon nag-challenge ni sa mga usa ka na matag usa ka nato nga naa pa tay paglaom nga sa mga naghuna-huna nga pildi na ka, pero naa pa kay paglaom nga mabadaugo na dayta mga igsoon, mga maka-good news. Amen. Now, mga ka-good news, the world may say to you that your life is over because you have been through situation that shattered you. You've been through the worst sin ever committed in the planet. Ayun tingali ka nga, wa na. You've been through adultery siguro, fornication, sexual immorality, pornography, and now the enemy is shouting on your ears. Bingon siya, your life is over. Di nakakagawas ang imong pagka-adik. Di nakakagawas ang imuhang pagka-mubuglupad. Di nakakagawas ang imuhang bisyo. Ni ami karong kagabi o naron ingnon ka, if you are going to reach out for the blood man, Jesus Christ, your life is not over because He will make you brand new. He'll cleanse you, wash you, and love you like you've never seen. He will use you for His glory. Mao ka na ang paglaom nga naa ka na to. Mga ka-good news, ingnon ka na ko. Kung imo lamang ibutang ni sa imo ang kasing-kasing, ngang imong kinabuhi, wa na human tungod kay nakasala kag dinagkong sala. Ingnon ka na ko, makahimo ang Dios sa pagbago sa imong kinabuhi o gamiton sa Dios kanang imong kinabuhi karon alang sa iyang kahimayaan. Kung imong gibati karon nga kini nga mensahe, nakahikap og sa kabutang diha sulod sa imong kasing-kasing. Tingali imong nabati nga ang gugma sa Dios wala day nilunga sa imuha. Bisan pa og nahidangat kanining mga dagkong mga kasaypanan. Sa imong nahimutangan karon, idungo ang imong ulo. Tuguti ko sa pag-ampo alang kanimo. Dios nga labing gamahanan, pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Yes, Lord. Niya ang imong mga kaanak ka nagapatalinghoג sa kahanginan o God. Nining GYRL 90.5. Lord, nasayod kami. Kung wala ka, wag yun may mahimo. Salamat Ginoo sa imong dugo nga imong giula alang sa kapasayloan sa among mga kasalanan Ginoo kasaypanan. O Dios, duol kami kanimo o kami nagapangayo nga ang imong dugo Ginoo imong iula sa among matag usak kinabuhi, imong ilimpyo, imong ihugas Ginoo. Salamat Ginoo sa kapasayloan gikan karon mahimo na kaming imong mga kaanakan. Salamat Ginoo sa tanan nimong gibuhat alang kanamo sa pangalan ni Jesus.
Amen. Aduna lamang ako'y usa ka minuto ug di ko mas sipiat sa pag-imbitar ninyo og mga adlaw alas 9 ngadto sa alas 11:30 ang takna sa Kabuntagon utay simba sa Grace Christian Fellowship. Liyo lang yun sa Provincial Hospital. Kung naamo sa Dumaguete nangita mo og ka-fellowshipan at tulang mo sa Grace Christian Fellowship, contact sa 0906-189-4044. Pangita lang si Pastor Mark. Pwede po mo simba sa ato ang morning service diha sa Batinggil alas 7 ngadto sa alas 9. Ang takna sa Kabuntagon matag Domingo o pwede po sa inig kagabi alas 6 ngadto sa alas 8 diha gyapon sa Grace Christian Fellowship, Piapi, Dumaguete City. O sa tanan nga naminaw karong kagabion, daghang salamat kayo sa inyong makanunayong pagsunod ni natong programa Good News sa Dumaguete. Sa makausapa kini si Pastor Mark Benji Orot, kauban sa ako ang co-host dinhi karon sa studio si Pastor Jomar Tagyamon. Uban sa kauban ni Julie Tarok. Okay, so daghang salamat sa inyong pagpaminaw og hangtod sa sunod higayon sa mangtakna og istasyon. Ang Dios magapanalangin kaninyo og maayo ang inyong pagkatulog. Kini si Pastor Mark magaingon, kung wala ang Dios, wa gyud tay mahimo. Mayong gabi sa tanan.